Hilom lagi na siya. Ba, ba. Cute lagi siya, ba. Baby pa man. Nga nasad ka sa una, cute. Anak, Hmm. anak ni Bebe. Hmm. Anak, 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 Naminaw ra siya. anak, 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 anak. Maipit siya ha. Anak, anak, anak. Istorya ha siya. Bibi. Anak niya. Hindi mo siyang gituloag, pre. Kanya na ako ni Sandal Genzi. Ako ni Mama. Yang kanot. Oh, Bibi. Sunod. Naalagay Naminaw ra siya. Naminaw ra. Hey, Bibi. Bibi. Matusok ang mata ha. Ito na yung pakita ni Papa nga. Gabi. Ha? Ito na yung pakita ni Papa nga. Paglalagay si. Hmm. Lagi ka sa pizza. Ngita siya mama. Ngita siya ni mama. Pati siya kakitaan mo. Ngita na siya ni Ma. Feel niya nga ning gunit ka. Kadungog na siya tingog na to. Ito yun na si.